Tulo ka mga LGU sa Sugbo nga naigo sa linog, wa nakadawat sa repair fund gikan sa DILG. Si Edwin Joseph Castañeda alang sa dugang detalye. Ang mga local government units ang wala nakadawat sa ilang mga repair fund gikan sa Department of Interior and Local Government Central Visayas tungod kay wala mahihatag og kumpletong requirements. Matod ni DILG Provincial Director Jerome Gonzales na mga lungsod sa Argao, Alegria ug Sibonga wala pa nakakompleto sa Program of Works, usa ka requirement aron mahatagan sila og pondo. Ang DILG hatag na sa 19 million pesos nga tabang pinansyal ngadto sa mga LGU sa probinsya sa Sugbo, apan unom lang ang nakadawat. Kini mao ang Alcoy, Bulhoon, Dalaget, Moalboal, Sambuan ug Carcar City. Mas dako og bahin ang Bulhoon nga adunay 11.12 million pesos. Gisundan kini sa Alcoy nga adunay 3.12 million pesos. 2.1 million pesos ang bahin sa Carcar City o kapin 1 million pesos ang sa Dalaget ug Malboal. Kinagamyan ang sa Sambuan nga adunay 260,000 pesos. Ang DILG mihatag sa repair fund alang sa pag-ayo sa mga istruktura sama sa daycare ug health centers, public markets ug waterworks systems nga naguba sa 7.2 magnitude nga linog sa miaging tuig. Kini si Joseph Castañeda alang sa Sunstar, Pilipinas.